church. So, kumanta na mga igsoon. Sabay tagan na mga igsoon. Hallelujah. Magpasalamat kami kanino, Ginoong Jesucristo, ang pangalan ko. Ni Anhita, ikla'y buta,
puso. Pagharap pagina sa iyong trono, umagimaya ka, umagimaya ka, umagimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Thank you so much, Lord. Guys, ang nagpapagsoon. Jesus. Holy Spirit, come in this place, Lord. Itong simbahan ng Igsoon. Karoon sa Igsoon. Pagpangan sa Igsoon, kailangan na magkabalaka. Pagpangan sa Igsoon, kailangan na sa nagawas na mga problema. This time, Igsoon, atong simbahan ng Ginoo. Let's worship you, God. Yes,
magaling yung soul nga. Ang ngayon papato. Kuraan ang ginawing soul. Mas kinunsaman nga itong mga natungan. Mas kinunsaman ang soul nga itong mga sayo. Nagyarian. Nayusahin nga malapas ta. Nayusahin soul nga layo ka. Layo ang mga kasalog mo sa Ginoo. Tingnan na, Lord, ano yung ani na mga karon? Dapat sa mga tanong problema. Na may uban sa gawas nga mas worse pa sa mga binawatan. Pero, ano nga po ba? Namo kayo sa soul nga kampante na ganito yung soul. Kaya yung tanga payo ng tinabuhan pero sa likod ito yung soul lapas sa malita. Pero sa inyo sa kanta yung soul pag sa inyo sa Ginoo pag sa mga nakabuhan pag sa mga kalapasan balik ang kanako balik sa Ginoo yung soul kanang feeling mo na mahulaw ka kanang feeling mo na hindi na ka pwede na batang sa Ginoo yung soul. Layo pa lang ka, Exol. Nagpatulong pa lang ka. Na-recognize na niya, Exol. Ngakuha rin anak ko. Nagpatulong ka na ako. Layo pa lang ka, Exol. Ipasaylo lang sa Ginoo. Nagplano pa lang ka, Exol. Pero ipasaylo lang sa Ginoo. Ano na yung problema? Para ikaw sa imong lingkod. Para hindi ka kami imong usahay. Para hindi ka kami imong ikaw ugumsa ka sa una isoon. Lingkod na aron. Kung wala yung problema, hindi may mo ang strength isoon. Kung wala yung problema, wala yung kusog. Amen. Yes, yes. Ikaw yan sa among pagsimba. Sa
buhatan para Lison, anisagon sa Panginoon. No? Pagbubuhat kita kung isa ka butang Lison, na malipayod ka. Pagbubuhat ka kung isa ka butang Lison, na buwag sa mong pagkain, na wala ka nagtulbuhay Lison. Dito kaya Lison na Lison. No? Pagbubuhat ka sa mga butang, na isulit na lang ito. Ang magaling na sa Ginoo, Lison, dito kaya matapos yung kinabuhi. Amen? Jesus. Balik-balik nga verse so nga usa sa akong favorite nga warning song. Though they stumble, they will never fall so for the Lord holds them by the hand. No? Ano dito na stumble matay son, patapilok matay son, kung dili na makuha si Lord. Ano dito so kapag Dixon, so kung yung Margie Dixon, kailangan atong anak Dixon, no? Paglakaw, ato din sila kanalayan. You know man, maglisod naman sila lakaw. Di matumba, di ba itong buhaton, atong ganitan, para din sila matumba. Shifting sa Ginoo Dixon, kita nga mga anak Dixon. May times sila matapilok ang ka. May times sila matulog sa problema. Pero nga naman, nagsimba pa ka ng Lison. Nga naman, nagtindog pa ka ng Lison. Nga naman, manahugon pa ka ng Lison. Nga naman, si Lord, wala ka na dihay. Higuptan ka na Lison. Amen? It's Jesus. Sa
Diyos. Para natunga sa maluwas. Usahay, makalimutan na ito ang kamay sa Ginoo. Makalimutan ang Panginoon ang iwan sa krus. Mas ipili na ito ang utang sa gawas season. Mas ipili na ito ang pagkalimutan ng utang at temporary na makapalipay sa kuwa. Pero grabe ang bukma sa Ginoo para kanimo igsoon. Para kanimo ang nagtito niya ang igsoon. Ako may bukma sa Ginoo para kanimo. Ulang sa kinsa ng pangmatay para sinusala igsoon. Pinanakad ako ang bukma sa Ginoo para kanimo. Salamat Lord. Yung isang hindi lang mo deserve. Pero sa mga hindi ko at panakanap. Nakabuhat mo Lord. Isunod niya kanimo. Huwag ako isunod niya ako. Pagawin niya. Salamat Lord sa mga tao na opinion ng paggamit na kanimo. Nagsimba na kanimo. Lord, ang iyang po. Sila ko na yun. Transfer na kami nila ang kinabuhi. Lord, ang mga pinagpagod sa amin dito, yung problema. Lord, pray. Inuwan na talaga ang Lord, ang sakit mo. Lord, nasa palibot ka na ng God. Sa mga kawalan ng mga yan, yung nakabating sa kita ng Ginoo. Lord, pray. Iwan ang Ginoo, God. Lord, ang wounded niya sa kasing, O God. Lord, iwan ang Ginoo, God. Salamat, Ginoo. Salamat, O God. Huwag mong bahay na kang lumaya, yakan niyo. And all God's people say and shout, Amen. Ginoo sa natay 1 minute break, so na to sa gawas sa mga bangko mga iso na iwan ang mga kataban na good morning. Amen. Amen. Natay 1 minute break, Ikson. Water break, bladder break, ulcer break. Now 1 minute, Ikson, just to set things up. Amen. Prepare our hearts for the Lord.
Wala mo nagtapan. Nagpilikan pa, anak ko. Amen. Mayong buntag igsoon. Buntag. Mayong bulan sa Hunyo. Hallelujah. June ang day. So itong i-andaman itong gagalingon, ita-settle down igsoon, itatag place ng comfortable ta, itong mga cellphone, ato sa nang i-second mode or kuan ko. Let's take out notes. Okay na. Hallelujah. Atong lupa itong ulo para sa pag-ako. Most gracious and Heavenly Father, we thank you, Lord, for all the things that you've done to our lives, O God. Thank you so much, O God, for bringing us, O God, to this place para, Lord, mamati, Sir, sinulong, Lord, ayaw tugutin ang pauli kami, Lord God, empty ang kasing-kasing, o bangon sa labutan naman. Fill us up, Lord God. And Lord, dili lang kami mamati o ma-bless, O God, at Lord, usab sa mong kinabuhi, O Diyos. Lord, ay mo ginoon na imong iyada mo kasing-kasing ang manuna, Lord God. Even, Lord God, ang mga kwaderno, mga notes, Lord God, to receive from you, Lord God, today. Lord, salamat kayo sa imong presyon mag-ginoo. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. So last time Igsoon, nag-isgot ta about the presence of God and what is our response itong Abinadab o Kuan or last weekend. Okay, I see you dito. Nakakuan ko kay katong last time ang wala taga gamit. So here I am, the discipleship in times of crisis, Igsoon, no? Nag-isdot kini sa kaistorya wherein kanang nakikita si Lord Igsoon kang Isaiah right in the temple, no? So crisis, discipleship in times of crisis. No? Sa panahon ko di sa crisis Igsoon, sa panahon sa kalisdanan, naay mga men and women of God Igsoon, hindi kanang kinahanglan nga mo tindog Igsoon. No? Mutindog sa tawag sa Ginoo. Kanang ang encounter ni Isaiah Igsoon sa diha nga, di ba, ang atong diskutan to nisulod sa Isaiah sa templo o sa diha nga nisulod sa dito Igsoon, nakita niya ang silsil si sinina sa Ginoo no, nagpuno sa hawanan sa dingding sa templo o nadlog siya para sa paglingon kay it only means one thing, kanang nga nakita sa presence sa Ginoo mamatay gyud mo na yang una-una. And ingon siya, woe to me, for I have an unclean lips, and I've been with people with unclean lips. Ingon siya nga, ang akong kuan, nakakauban ko mga tao nga dili matawag nila mga ministryan, tubangan sa Ginoo, so nakuan siya mo galingon, but then, nakita niya ang iyong unworthiness, no? Kana kita mo sahay, kung naa-presensya sa Ginoo, makita na itong pagka-unworthiness, and that is a normal reaction Igsoon. Even Peter sa diha nga okay kayo sila, no? Kauban sila ni Lord, no? Kanang isruya sila, tablong sila sa lake. Then pagkauman sa pagtaktak niya sa iyang pukot, diba, ningon man siya ito na Lord, gabi niya,
Wala, may kuha na yun. Isda. No? Pero, kanang, kay mo manggion, so atong itaktak, so ni kuan si Exxon, so din nakuha sila, nakita ni Peter niya, dili ni basta niya kung kauban diri sa boat. And na-expose siya kasi and he says, Lord, palayo na ko, Lord, I am an unworthy person. Even ni Jim Mark and Exxon as ministers, that there are certain times in our life when we come face to face as in just, kita na to, nagliin po takusok, ngayon na ni. Kung marapog ka ng mangliit ba? Tubangan sa presence ni Lord. But then the Lord says Exxon na ingon siya nga, I need people, no? Kinanglan siya, who will go for me? Kisa man ang mulakaw para sa kuang. Kisa may mo pray sa God Exxon. And ingon sa isya, Lord, here I am, send me. Sometimes in our own Exxon, ingon tali, ko takos ang ngayon na mo sangyaw sa pulok, di ako gani mismo. Naamoy ka ng kuan, naamoy ka ng naamoy ka ng mga apat sa mga kinabuhi. Pero the Exxon, gamit si Lord, bisan kinsa. No? Bisan ang tao Exxon, mingon ka nga natay and worthiness, kamiton ka sa Ginoo. Isa may walay kagahapon na to. Kagahapon. Pero mas dako imong pagmaon. Yes, Ginoo. Amen. No? We say, the Lord, I have passed, I've been with these people, I do that, I do this. Di ko worthy, Lord, na masangyaw sa pulo. But there is times so that God will reveal the people na itawag through the calling, through the crisis that happens in so. And crisis ko reveals through disciples, no? Ang makita gini mo nga sa panahon daw sa mga challenges, diya gini mo makita igsoon ang mga tao nga di kanang ligdong nila kasing-kasing para sa Ginoo. Kaya katong mga ni-join lang sa panahon nga, di ba? Sa panahon nga nag-ministry si Jesus, naman kayo nanguyog sa iya, abot ito 5,000, 20,000, and so on. But then it happens na sa diya, nang gina-persecute na sila, nagkagamay, hangtod sa cross, and so on. Isa na lang ka-disipulo niya, nag-apong nito, naglantaw niya, that is John. No? Kita na ito ba nga, sometimes, as the crisis goes on, so maayag yun, ayag na ito, masif lang, maayag ang tinunay ng mga disciple, and so on. Ikaduha, so crisis refines godly leaders, no? Pinagi sa mga crisis na refine or kanabitaw na puro or nalikod ang mga tinunay ng mga disipulo, and so on. Itong tested na ba? Tested through, di ba? Ang kaminyoon kay dilim ka na masupod igsoons kay grande kung sa inyong handa, di ba? Kato kay grabe yun. Di ba kababoy ito ba? No? Pinapabaka ang ihaw para silang kasal. Pero ang tinundan ng testing sa panahon nga wala sila magkaon. Mas panahon nga namin itong crisis na good, no? Di ang testing ang tinundan ng bas ang bumaigsoon. So in the same way, crisis refines leadership. In the same way, so crisis refines marriages and commitments and so on. Ang ubat kay through good times naman, hindi man through bad times. No? In good times and bad times, di ba? Sabay ka ta. Amen, no? Sometimes ang uban, in good times ra. Sa panahon nga, kasid kayo, naapa sa mga kadagaya, naapa ang fanfare, naapa ang mga kuhan kasunod, no? Dagang pagdadaig, dagang kayo sunod. Pero sa walang nalaot na, sa walang nawala na, dagang namiya. Amen. So, i-refine sa Ginoo Igsoon na dinadalay na iyaham sa panahon sa crisis. Amen. No? Katong pandemic, kuhan ito. Kuhan ito siya, ang refining moment ito sa Christian faith, testing faith ito. Number 3, crisis requires courageous discipleship, no? Matinud-anon nga na pag-disipulo, no? Sa panahon sa crisis, no? Si katong atong dimension dito, si Shadrach, si Meshach, o si Abednego, sa panahon na kanang ipatindog sila tubangan sa hari, din kanang kinahangla kanang katong panahon na kanang ipambog sila sa hudlo. Kitagaan sila
murag kaluoy sa akin, ingnan sila nga, pwede man ninyo pwede man ninyo i-deny ang inyong gituhuan ng Diyos, no? Pwede mo na mo nakuluwason sa nagkalayo ng Hudno, apan ingon sila nga bisan pa ugay, bisan pa patyon mi sa mong Ginoo, bisan pa dili ini luwason sa diyan ilabay ni sa kalayo, still maga-worship o magasimba ni saya. And what happened next sa dihan nga gitambok sila sa linaw ng kalayo, no? Pagawas nila, istuluso na imo na silang upa. Wala ito ingon to nibaho sa kalayo, wala gyud sila mga sinina igsoon. Inana usahay sa panahon sa kanang kuan pagsulay, papistingan gyud ang imong pagtuo. O number 4, it's on crisis results divine opportunity, no? Kamantay mo na usahay ang tao sa na kayong siran sa pulong sino sa matuo kung mas mga problema pagsulay. Pero kung gabit-bit ka na sa pinbag, so gikan sa Robinson, so Bisano, usahay mo nga Mr. ka ng Bible study ta sa inyo, may ingon yun na si mo, na pero kanang dito ko busy ko anong kuhan. I-arrange mo na ko na akong mga pinalit. Pero, naginasara na lang yung tinapa, Exxon, ngayon ikuan-kuan, ingon na natin. Bible study ta. So sa Exxon, no crisis creates opportunity. Sa mga negosyante, Exxon, muna yung crisis, muna yung opportunity. Actually, Exxon, kanang Chinese character sa crisis, sa definition na Exxon, doon na ka-word. First word, Exxon, ilang i-combine mo na, is kanang danger. Okay, ikaduha, Exxon, opportunity. So, ang crisis para sa mga insik, danger o opportunity. So, muna kitaan mo mga insik, Exxon, no? Lugaw-lugaw na sila, no? Makanegosyo sila, mukita Exxon, lugaw-lugaw ra, kita, makanegosyo ta, mukita, shopping mo nita. Ato mo nita kuhan tayo. Nga sila, ilang itigaw niya po, dahil lugaw, di puno sa negosyo. No? Lugaw-lugaw niya po, pero ang Pinay, wala na, nausap na ang lifestyle. No, ina na dapat Exxon. No, when there is crisis, there is opportunity. When there is danger, Exxon, there is an opportunity to share the goodness of Christ. So, amen. So, karong Exxon, lahin na itong topic doon, mabanta mo, breaking free to paglingkawas ikan sa gapos sa pagbubuyon kapilihan image sa English pa Exxon ako naglisod ko translate nila ni kung translate ang gigamit breaking free from the cycles of defeat. Amen. Kaya ang paglingkawas kay ang ilang cycle kay siklos sa kapilihan. So lain man paminaw. Amen. Isa man karayang kanang murag ang imong kinabuhi murag kag dalakaw street meal ba sigag balikamot ya wag gyud antad. No, sigag effort, sigag nagput ka og mga effort sa imong pagbuhat sa mga butang apan wa gyud kay antad. No? Maybe it's financial struggle or financial struggle na walay katapusan, no? Muning ka bitaw nga sa una last year kay ang among New Year, natulog kami, karoon ito yung gapon, natulog na po, saan man eh? Ito ang ingon na, last year, wala ko yung savings, karoon, wala ko yung savings. No? Last year, kasi may away-away, karoon, ang reverse, yung nanay, so on. No, it seems that there is a personal battle that you can seem to overcome. Bili mo mabuntog-buntog, bili mo ma-defeat, so on. And there are sometimes nata sa nga situations nung kinabuhi o kanang kuan nga inanan nga murag wala tay katapusan, way katapusan na pag-antos, way katapusan nga mga kagul-anan, way katapusan nga ingon puprihon mo na ingon nila how do we break up the cycles of defeat Exxon? Wala itong topic road kasi may nga nga topic. Amen. No? Salamat sa isang amen. Amen. Ato sa Exxon, 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 18 na mo nga itong main members karon. No? Ingon sa dere. Tungod din wala agad kami kawati kadasig. No? Isa may nawala na kadasig dere. Wala. Sure mo.
Bisa nagana og kahugo ang among lawas ug among espiritu gilingon adlaw-adlaw. Amen. Kung kini gamay ug lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag ka namong labihan kadako nga walay katapusan himaya nga labaw kay sa mga kalisdanan. Amen. Kay wala kami nagtanaw sa mga butang na makita o dili sa mga butang na dili makita kaya ang mga butang na makita dili mulugtad o dugay apan ang mga butang na dili makita walay katapusan. Amen. Ang Diyos mo panalangin sa pulong. Hallelujah. So kisay na prosthetic son sa ongoing cycle sa pinaboy mo daw way katapusan. Way katapusan man ni Lord. No, marabag na install ka ba that you are installed ba? Wala kang ingon nga Huwag kang napundo sa usa ka lugar na di ka move forward igsoon, no? A repeated return to the same point of problem without a real advancement, no? Wala ba walay advancement pa nga nahitabo sa imong kinabuhi? Kanabi tao siguro daghan kayo factors ganun ang tao igsoon mas stuck up sa situation o sa iyang mga isagubang. Una niya na igsoon is to be disorganized thinking, no? Kanang bulag kayo ang kanang natagaw ang una-una, no? Wala naka-focus, wala naka-punting. Siguro na yung mga unresolved emotional issues kinabuhi, no? Wala na-resolve na mga issues sa imong kasing-kasing, no? Bitaw, kita akan magbumuya, babili mong lahi na ko, lahi na sa lahi na new start ni pag-abot mo, wala gyapon din. Wala din nga muso, wala gyapon ng mga kuwan. So, kita na sa problema na sometimes sa problema wala na itong new sometimes nasa imoa, you know, panaghapon niya ko or inability to make decisive choice na po yung mga dili ka ka-break sa cycle sa imohang nga kuan sa problema tungod kay kanang dili ka decide o kanang kuan, no? Na ubang nga tao dili ka decide, dili ka imong decisive na choice. Di ba, dili ka decide, no? Bitaw, mingon bitaw nga, gusto ko ka ma-invest ani kuan sa kuan, negosyo yung offer, mingon nga, yan na, pumunta mo sa kumbana. No, pero mingon ka ni, gusto ka mangutang din, mingon ka, ay sabah sa kumbana. Di ba? So, nga na, so, dili siya ka decide, dili siya, kung mga butang gani nga kaayo, kung sa'y bili sa ka-decide, no? Pahamak, no? Pero ikaw ito, iso, kimuno na ako. Produkto biya ka sa decisiveness. Kaya kung wala bitaw yung papa, wala bitaw ni porso sa imong mama, wala ka karoon. Kung wala yung porso, iso na mo sa kabutang, really din na may tabo, muna kinanglan dito natin, decisive na desisyon. Amen, no? Pero ang usay kita, nandun tayo ka na bitong duduha ko rin mga butana, pero pangutang din kita magduduha lagi. Mga kuan, dito magduduha. Pero ka naman, nato yung first mga business, maayon nindot ni nani, ito mag-business ka rin, no? Okay, kasugod, yun ka. Ayaw na, kay dagang mangutang. Huwag pa yung kasugod, wala yung dinuna, dagang ng babangkrap na ka. No, ano yung magsugod na gusto mabangkrap? Wala na siguro. Mungkin ang ingong kalabitaw, pag ako na totong kasing-kasing son, totong pauna-una, di kita mag-limit ison sa mga butang ato makita, o ma-experience. Ikitagaan ka siya sa Ginoo, labot sa mong igso na anak ka sa Ginoo. Amen. Ayaw pag-ingon ng bahay, ani na lang yun, no? Sunod ani, wala lang yun, no? Forever na siguro ko yung nani. Ayaw, igso. Amen. Wala ka naka-move forward, wag ka nakakuan because you are indecisive. Amen. Sa mga butang. Kanang often characterized by sense of being stuck and making no headway, no? Kanang nabay na istorya sa katao daw na nawala sa disyerto, no? Pila ka oras siya libot-libot igsoon no, high siya taas kayo. And mura siya kanang kuan ba? Mura siya kanang nagkuan ba siya muna mura po ka libot-libot ani, mura po ka running in circles ani.
Antod naabot siya sa kanang puntong nagikapoy sa maayo o kanang dehydrate siya, wala sa uhaw na kayo siya, nagulap sa igsoon. Then finally, nakitaan siya sa mga rescuer. Nakitaan siya din. Di pamutan na siya nga, ano amang kami lakaw straight? Di ingon siya nga, abi na kong straight ako og dalan, pero muna nang pong mabalik yan kung sa kong kagikanan. So sometimes sigso makaklip yung tana because no, mag-pray man ta, isa may mayang pumunto eh. Isa may gampo, Lord. Nalito may nalitaw na, di mo ta mag-gampol dito na, without gamble here. Ang Lord, pataog ka lang, Lord, one time, hindi ka mapatad. Oh, Lord, palambuang, Lord, tagay kong business niya, dili ka mo pursue. Amen. No, dili ka mo mulang, gampo ka, pero wala kang ibuhat, igsoon. Amen. We fast. Naku ba, nag-fasting lang kami. Balatan, Lord. At diligyan ako niya. Ako din yung dutan sa pag-ampo. Para sa Higson, we declare. No? Sa kisang na declare sa God's promises. Lord, promise niya mo, Lord. Kapag natuon ko rin mo, Lord. Yung promise, Lord. Di mo yung matagal mo God's kaayo. Kadagaya sa kinabuhi para may panalangin sa uban. Kaya wala kay mo yung son. That's why you are stuck in the same cycle, son, of defeat, disappointment, discouragement. But today, son, I declare, isa man yung I declare that God will create a perfect, that will create a breakthrough sa imong kinabuhi. So there is a way out of the cycle. Amen. So sa atong ikuan igsoon, atong ikuan kanina, naay mga tulo ka butang igsoon nga ato ang hiusahon. Mga butang gitulo sa tuwa dito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 16, 17, 18. Naay mga tulo ka butang nga ato ang so i-ready ninyo mga kwaderno na igsoon. No? Una nga butang nga atong nabasa dito igsoon, ang kapilihan temporaryo. Temporary ra imong kapilihan. Ingon na 2 Corinthians chapter 4 verse 17. For our kay kini gamay nga mga lumalabay ang kalisdanan nga among giantos naghatag ka na mong labihan kadako ug walay katapusan ni maya nga labaw kaysa mga kalisdanan. So okay, ingon sa English so for our present trouble or small won't last very long. Won't last very long. No, dili siya mo lungtan igsoon. Yet they produce for us a glory that vastly outweighs and will last forever. Amen. So dili ang imo day mga kapilihan igsoon are just temporary. Ini mong tapal igsoon ang imo day kalisod temporary yun na. Amen. Temporary na. No? Ngano man nga feel ato may katapusan. Ngano feel ato same ba magiging cycle o moro magyapon nga pattern nga ingon man ang Ginoo igsoon nano ka sa tungon-una na ingon man Ginoo nga it will not last forever, no, your troubles will last very long. Ano man atong hunahon na igsoon nga murag wala katapusan ang atong trouble. No, it is because igsoon kung naabitaw ka sa middle igsoon, naabitaw ka sa tunga-tunga dito sa imong testing, murag bitaw lumaya mo man ani. No, kanang financial lang, kanang pagkawalay kwarta. Kung nagi si Mano, ito kwarta ka lang tulog, yung kwarta. Itong nagi bulag, no? Atong nagi ni, butlog pa po sa test, karoon butlog na po. No, na sickness lang, perminti pa ko nga magdaot mo naman ko yung mga sickness over and over. No, na family strife, na mga pag-away sa pamilya, karon nag-away sa mamag anak, babae, sunod, mamag anak, lalaki na po, no? Sunod, magtiayon kung mag-away, no? Ngayon tanong, murad ba may katapusan na sa ito ligsoon? Bakit kinanglan na itong nunduman, kinanglan na itong naong na temporaryo na ligsoon? Yung na yung dapat, temporaryo na ito problema. Amen. Ingon ang Psalms 37 verse 10 igsoon, Psalms 37 verse 10, ingon dito, dalirang mahanaw ang dautan, hindi tanaw nino siyang nahimutan na nawala na siya diha. Amen. Ngayon ba may igsoon nga dalirang mahanaw ang dautan?
Amen. Deklara na sa Ginoo. Para itong kanban, istorya bitaw na. Nangutan na itong kanban, nangutan na itong bata siyang mama. Ma, kanang. Aw siyang lula. Kanang tinood ng first love never dies. Ingon sa tinood, yung lulaw ka niya. Antod ka, buhay pa man na. Namatay. Sa Exxon, natulong ginapang ba? Ano itong, kabantay ka na Exxon nga, nani ang kumanay, akong pa na. Isa man rin nag-date. Diba kung makik-date ka, di pa yung ka na nag-date ni... Diba, dali kayong oras. No? Istorya mo, di pagkaman, pagkatatad, babay-babay na, babay. Bukay mo kayo. Dali mo kayo, pero kung naganay ka sa kanang kuwan, panahon nga, kanang naka sa kanang kalisod, di ba may kadugayan mo naman ay. Pero kisa man rin nga kanang bitaw natulog ka, hindi ka katulog maayo. Yan ka, kaya kay magbunta. Ay, sikag tanaw si Murilo. Pagtanaw ni mo, alauna dos, pagtanaw ni mo balik, alauna sino pa rin, ay nakuntaas na kayo. Because kung nasa kalisod ito, ay mong emosyon, ay mong kasing-kasing, gusto ka makaligawas, dahil mo nang umuno na. Dugay kayo, pero ang kalisod, dali mo na. Kung kinahanglan yung encouragement, yung panahon na, no? Kana dito, abinin mo, dugay, dali, kanang dugay, pero kung nakas mo na mayumot, dali kayo, di ba? Di ba? Kung magkitabi ka kayong higala nga nakita mo sa bugay nga panahon, tulog ka oras kung higahin na, tabi-tabi na kita. Pagtanaw rin mo, ang tulog ka oras, puro nagtulog ka minuto. Because sometimes Exxon, dili na ito mapansin ang oras na nilabay. Pareha sa ba na Exxon, kaya kung natas problema, atong no, nakafix mo ba na ang gagawin. Atong no, hinay sa kayong oras. 1 Peter chapter 1 verse 6 Exxon, ingon rin si San Pedro Exxon sa busa angay ninyo kining ikalipay sa tuod o sa pagkakaroon kinahanglan at tingali ng pag-antos kamo sa bubong panahon. Ingon, bubong panahon. Amen. Tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Amen. So kinahanglan din nato nga mo-endure ta og mga bubong panahon. Buti pa sa butik so dili gud mo last ang atong mga troubles. Amen. So, naka-remember ko na istorya ba, na sa kababae dito na sunod siya sa ka-room, dito sa ka-lugar na din pitch black, na wala yun kayo makita, huwag siya makita, init kayo. Ayun, kanang siya o kanang kapakapa sa main door, no? Siya kapakapa. Dahil kanang nakuha na lang siya, na-frustrate na lang siya tungkol kay wala siya nakapaan na door. Then, sa kalit lang, naay ka nang may flip sa switch ba? Nana sa suga. Niya, wala siya ka-realize na ang kuanday, ang door day, daray kapit sa iyang tapat. Niya siya, nihilak na siya maayo kayo lang, matrap niyo ko dre. The Exxon, no? When somebody flips the light, Exxon, there is the door. Many of us are like that woman. That's sa tuwa pareha ito na babae. Exxon, grouping ta, we're struggling, kilak-kilak ta. And atong nakumbins dito na wala na matrap na yun kung aling nga sitwasyon na pero sabihan na i-flip ni Lord ang switch sa imong light. Ano si Lord? Temporaryo na rin. Kita na ito Exxon na kaning mga troubles sa itong pinabuhi. Temporaryo na rin. Amen. Kasi may daugol rin. Amen. Ikaduha Exxon, ano yung katuyuan ng mga kasakit? No? Part niya po niya ito po na ito ang sa temporaryo part niya po niya sa kuwan. So, ay katuyuan yung mga kasakit Exxon, no? Ingon ang Romans chapter 5 verse 3 to 4 Exxon. Ingon siya, magbalipayon usab kita diha sa atong mga pagantos kay nasayod man kita nga mga pagantos sa iba man nato malahutayon. Amen. Ay mga pagantos ay dili lang day na para lang silutan ka, para din alibunon ka. Amen. No, na mga higayon na diin
kanang mutanaw ta looking back igsoon tong life sa una ningon ta sa ko gali man nihila ko tutuwa no ay pagkaluod no ganun na trouble mo ko gamay ra mo ta kay problema dili to mo igsoon na nagamay ang problema ang buot lang ipasabot wala na ni ko na ka igsoon ni nahimo kang namaligom kas di mo pinagis problema. Amen. So, dili din na buti pa sa igsoon na di ka na bitaw ang imong nauna di na bakbakan may problema ni pero sa tinunay di igsoon ginalikod ni kas Ginoo. Ay katuyuan ano sa igsoon ang imong problema pagsunes kinabuhi. Murag og kana bitaw blacksmith kasi makita diri ka nang sa liangan bitaw na ginamaso gina ginadugdog gid lang maayo ang one rod kanang putaw rod para mahimo nga spading no mahimo nga lampas mahimo nga kuan kanang guna no ilang gidugdog igsoon para sa mental para tong ba minuta wala na gidugdog maayo pipi maayo pero sa diay igsoon adto ni katuyuan ang nagdugdog no para mahimo nga ma-shape sa igsoon niadto ma-shape sa espada ma-shape sa bunlay ma-shape sa lampas no. Ang trials igsoon, ang pagmakmak sa mo are not meant to destroy you but to develop you, to make you stronger igsoon. Amen. People na nakaaging mga marital issues, kinabuhi igsoon, make them wiser no, when coming out igsoon from that trouble. They learn to be independent igsoon. Di sila magsaling na sa ibang tao, saling sila pagalingon. Dinalikod sila sa Ginoo. Sometimes ang atong blow igsoon, ito na, kaluoy din ang patawa kay gimagmakan man sa ayos problema pero di ang problema sa iso makapalikod sa tao. Amen. Isa mo rin malikod. No, maampo ito ta Lord. Dugo na ko Lord. Dugo na ito ko Lord. Maampo nga ko. Saya ang paglikod sa imo iso pinagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Amen. So, atong hinumduman na ang atong kasakitan temporaryo o adunay katuyuan. Amen. So, kung sa pa ito ang hibawan igsoon, ikaduha nga putang igsoon, ikaduha nga punto is ang pagbago adlaw-adlaw. Ang pagbago may tabo adlaw-adlaw. No, sitang kanta nito tanan. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They are new every morning. Buti pa sabon ang iyang pagbago every day. No, 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Ingon dito igsoon na tugod niini wala kayo kami nakawati kadasi bisa naganaman na og kahugong among lawas ang among espiritu ginalikod adlaw-adlaw. Amen. So adlaw-adlaw igsoon ayaw dala ang mga kaibugaton sa gahapon. Ayaw dala sa imong kuan sa imong sitwasyon karong adlaw. No, ang spiritual renewal igsoon is transformative process no kanang kada adlaw lagi gina-reveal si Lord sa imong kinabuhi. A renewed focus on His Word. It's a ongoing journey, no? Transformation one time, every time igsoon. Atong kinabuhi daw kanang journey ba? Every time, every day, igsoon natin ma-discover sa kaugalingon natin ma-discover ang igsoon kauban ng Ginoo. So ginabago ka adlaw-adlaw. Amen. Ano bitaw mo dugay-dugay ni mo wala nakita, di ba? Di ba kanang kuan lahi kaysa kadadlaw ni mo makita, kadadlaw ni mo makita igsoon maramay to man usab. Pero kanang isang semana igsoon, no, kanang bitaw sample isang semana ni mo nga wala ni mo makita yung iro pagtan-on mo dako ni iro adio semana mo makita kadadlaw di ka kabantay sa iro. Pero actually igsoon every day we are growing, every day we are learning igsoon. No? Many people nga makasaksi sa to, may unta, dako naging kay kausapan ng kinabuhi. Dako naging kay gibuhat si Lord sa imong life. Pero kita, di ta kabantay. Dalawang tao na palipon na to, kadaglaw kita, di kabantay. Pero actually, so dako na kay gibuhat si Lord sa imong kinabuhi. Amen. So, kinanglan, dili ta kapuyon. No? Na-danger, na-peligro sa espiritu na pagkakapoy. Marami, di ta kinanglan kapuyon, igsoon. Kanang
na ay mga magtutuo daw na translate constant na state of fatigue, no? Na ay dili physically but spiritually exhausted. Isa man rin nga nag-pray ka pero pag rumana o prayer mo, wala ka na record, wala ka na likod, wala ka na dasi. We read the word pero ang word exhausted mo, wala na to na paminsaran, wala ni penetrates kung ito kinabuhi because we live in yesterday's manna. Ang tungod, ang reason na na-exhausted because nagsalig ka sa unsa ang nahinuko atong sa una. Pero actually, dili ka magsalig kung what happened yesterday. No? Because the Lord, no, even in the wilderness, wala siya gahatag o mana na advance. Yan gahatag everyday, di ba? Ang himo ni Lord kay, uy, kada adlaw, magkuha lang mo. Sigon sa iyong makaon ang adlaw. Di ba, sa sunod adlaw, pagka umas buntag, anapoy bagong mana fresh from heaven. Di ba? Magkuha po ka. Kung say significance ang exhausted. Ngayon dito, dili ka mag-compare sa mga butang sa una o sa karon. Tungod kay sa una, of course, kinanglan ta exhausted nga kanabi ta mo remember sa kayo sa Ginoo sa una. Pero ayaw na exhausted nga katong nga sustainment sa imong life dili nga kanang makalahutay ka to. No. And na everyday exhausted. Nani ang problema karon exhausted. Nani ang blessing ni mo ron, dili makasustain sa imong future. Isang may nakasabutan na. Sample lang, nagsundo ka karon 15,000. Isang nagsundo ka 15,000. Litaw ka pati, lipayan mo. Para sa mga galingon, ako na. Pero sa diyan, nanan kayo mga anak exhausted, o tulunin mo anak mo, napakaisawa, napakaikuan, paeskulahan pa rin mo. Magkagamay, that's why exhausted. We aspire that, no Lord, every day of my life, Lord God, kanang naagi provision. No? Ang paano mo reason, ang danger na ng spiritual fatigue. Atong basawan ng biblical perspective na sa Exodus chapter 16 verse 4. Tingnan dito. Alam ko sa Exodus chapter 16 verse 4. Ang Ginoo mayon kang Moises, magpaulan ako pagkaon alang kaninyo sa tanan adlaw. Tanan adlaw kinahanglan magawas ang mga tawo aron pag maingon o igo lamang ni anang adlaw niining pagiha, pasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa kasabuan nga ako gihatag kanila. Amen. So, ang yun si Lord nga, tagaan ka mo provision every day. Huwag lang kang igok sa imo. Yang uban igsuwa, nagkuha sila mas daghan pa. Uba, ang hilig masayag mata. Nagkuha kong daghanay. Ang netaboy igsuwa, ang ilang sobrang ikuan, giulon. Giulon. Kaya usahin ka namin tamang kuha. Tagaan ka ni Lord provision, Lord. Marang hilig na may kasaibo sa pag-isa simana, Lord. Marang maor din ni Lord. Marang pang-happiness ko, Lord. Pero huwag ka malo exhausted na din sa umat din, natin si panalangin na po siya. Natin si i-provide sa mga next day. Nag-gets din yung exhausted na, no? Ma-burden out man ka, kanagta mo na kas mga, what if next day, what if punsa, what if advance, no? Especially mga mama, nanap sa advance, pero dapat iso ipakalman, isikasin. Amen. So, in Lamentation, Exodus, chapter 3, verse 22 to 23, ito mo nang nagawa mo, kung itong nagtagipas siya. Pili kayo mulubad, ang gugmas, Ginoo, walay kinutuban, ang iyang kaluoy. Bago kiniya, adlaw-adlaw, pagkinumanon kayo niya. Amen. Amen. So, everyday. Imagine na yun, son, walay dili, walay everyday. No, ang imong kakapoy, no, walay ko. Muna na may adlaw, na gabi, na pagkabuntag, so na-reload yung strength because, no, you live for today, not yesterday. No? Kung lagot ka kagahapon, prostrated ka kagahapon, na ibang adlaw, gihatag sa imos Ginoo, maingon nga, you will start something new today. Kung sa'yo mistake ni mo itong niangki, gihatagan ka Ginoo, another day to live. That's why every day is a blessing. That's why every day, pasalamat ka ni Lord na para gitagan ka every day para usmunin mo imong sayop sa una. Amen. Nga, usay kita, dilita positive sa atlaw. Mingunta na, Lunes na po, kapuya, trabaho, kapuya, eskwela, Lunes na po. Pasalamat yung Ginoo so di kitagahan ng pagmadlaw. Amen. Amen. Ano ito?
Everyday sa Bigson, mangita ka siyang presensya. Ayaw sa katao, ningon sa siyang pastor, feel na ito na ako, pastor, maglayo yung kay Ginoo sa mong singkasig, di na ako mabati ang iyong presensya. May mingon din ng pastor na, cruise up ka na ka-spend of time sa Ginoo. Mingon din ang katong tao na, ito nga din si mama, pastor. Mingon din sa pastor na, kung di ka mong kaon ng isang simana, unsa kayo mong batiyon? Namuntay ka. Nanasab ka, adlaw sa, mangita ka sa, kadasik o ka sa Ginoo igsoon. Ayaw pagsalig sa imong nadawat karon nga adlaw ay sa karong Sunday, mulas ni sunod Sunday. Hindi ka mukaon pulong sa Ginoo, sunod Sunday na ka mukaon. Ayaw igsoon, kada adlaw ka, kada adlaw ka magkalos ug mana. Igo para ng adlaw. Amen. Pagkalos ug mana, igo ang adlaw. Ayaw pag-una. Nakadagan kayo ito, lindod kayo ito, di ko napasok, it would last me one whole month. Di ko masimba, o sa simana, o sa bulan, okay ko ba, busog ko. Nang kayo, di kita kasimba so, pero ako hangyo sa inyo, piliin yung Biblia. Pagpasa mo igsoon. Live man taon, kung namoy signal sa inyo, i-review igsoon. Dali lang, Facebook taon, take down nila ng mga live after a month. So saan na ito pagbago adlaw-adlaw? Muna'y kwan. Una, sulti ang pagsimba sa Ginoo. No? Sulti ang pag-worship sa Ginoo. Ingon ang Psalms chapter 5 verse 3. So in the morning, I lay my request, no? I lay my request before you, Lord, and wait expectantly. Amen. Sa kabutagon o Ginoo dunggang ako pag-ampos, kabutagon nagandam ako mga halad, nagulat ako kanimo. Amen. Sa kabutagon igsoon, worship the Lord. No wonder your day turns out sour and not good igsoon because in the morning you do not seek the Lord. In the morning if you open your eyes, you do not seek the Lord. Seek the Lord igsoon. Sugday mo adlaw, start your day worshiping the Lord. Ikaduha igsoon, kaon sa pulong sa Ginoo. Amen. Ingon ang Matthew 4:4, favorite verse sa mga kuhat, man shall not live by bread alone, but Christ also. Man shall not live by bread alone, but every word that comes out from the mouth of God. Amen. Nakay kaon di ka sa pulong sa Ginoo. Amen. Pagdaw tayo sa ito, kaon ka na, wala mong mama rin. Pinoon mo na. No? Kinalan nga, may kay at kaon sa pulong sa Ginoo. Pag number 3, so, pangampo sa Espiritu. No? Pray in the Spirit. Ingon ang Jude chapter 1 verse 20, so, masawag. Apan kamo nga mga hinuguma, padayon kamo sa pag-ingon diya sa inyong labing balang pagtuo, pag-ambo kamo diya sa balang Espiritu. Amen. So pag-ampo sa Spirit, Pastor, kana bitaw, mag-ampo bitaw ka nga acknowledging the Lord. Kana ikaw bitaw na maghatag sa pagpusok sa maglawa. Kana bitaw wala lang bitaw ka nag-ampo bitaw ng mga kanang balik-balik ng mga memoryado ng mga pag-ampo, pero kanang pag-ampo gikan sa kasing. Pray in the Spirit exalt. No, if you are not Pentecostal man tayo in the making exalt, pray in the Spirit. No? Kanang speak in other tongues on your own exalt. No? Dili ka makadagan naimti ng tongue exalt. No matter no, naim ka na tagakagpirari, hindi ka walay krudo exalt. Ito ba na, hindi ka nakadagan. Walay gasolina. Sa pag-powerful yung engine. O pito, pero wala kay pag-infilling sa Holy Spirit sa mo, wala kay pagbutang ikson early in the morning. No wonder ikson useless gapon ng imong kwan. Because many of us ikson, doon tayo tagdagan, wala tayo, wala sulod na ako mga tangki. It's time to refuel. Amen. So, number 3. Ibalin ang iyong paglantaw. Sa English pa ikson, no? Ang English na ikson actually is to shift your focus. Shift your focus. Amen. Kung sa gimon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18, yun siya. Kay wala kami nagtanaw sa mga butang na makita. Ano man ang makita ikson? O sa'yo makita ni mo nga may frustration, makita nga may problema.
Madugog kag maayo igsoon. Kung dili sa mga butang nga dili makita, kaya mga butang nga dili makita, dili mulungtad, ug dugay apan mga butang nga dili makita, walay katapusan. Hallelujah. Amen. Usay gusto igsoon sa mga bitik mga sa makita nga problema, no? Ang mga bitik ni igsoon gusto sa kuan na no, mga bitik sa makita problema, gusto niya igsoon focus kasi ng bangkak tao. Lord, hapit naman ni Benty, Lord. Hapit naman nahurot ang akong savings, Lord. Gusto sa yawa igsoon nga walang taga permanente sa sulod sa bulsa nga wa. Ka. Gusto sa kaway, permanente mo manunan portoy na ka. Gusto sa kaway, so taon mo permanente balik-balik ko ni ma-diagnosis sa doktor, wa na terminal na ninyo. Ilan na lang din kabulan. Gusto sa kaway nga permanente ni mo na nga i-focus, i-fix ni mo. Muna giingon dito sa pulog. Wala na itanaw sila sa mabutang, makita niya ang diagnosis, kita niya ang imong mapit. Pag mata pa lang mo sa butang, kita na imong ang datong mga critics mo. Tawag sa pansin mo. Kita na mo imong critics, no? Ang istorya o kanang discouragement, ang istorya ng mga butang against sa kinabuhi. Mayroon si Paul Igsoon, so pag nabasa dito si Kato, fix your eyes on the things that are unseen sa mga butang ang umaabot Igsoon. Ayaw sa mga butang karon. Mga na niingon bitaw si Lord kang Abraham, gawas na doon. Gawas sa imong tin, gawas sa Abraham, kita niya. Kasi makita mo, bituong Lord, dagan kayo. Inana kadaghan ang imuhang descendants. Kaya kung naan pa na sila sa Tim Dixon, makita niya yung asawa, may mga asawa, tigulang naman tao eh. Gusto mo na yung dreams, tigulang naman tao. Baog pa yun ko. Hindi gina, iwan si Lord, gawas na ito, gawas. Gawas sa Dixon, kita niya, what do you see? Sometimes atong layuan to mga tao ro, nasigutang ingnon nga, nanagod. No. Gusto sa kaway, so na-focus ka sa iyong problema. Gusto sa kaway, na-focus ka kung saan makita ang sitwasyon mo. Pero gusto ni Lord, so naturuan mo ang iyong future. Gusto ni Lord, naturuan na natay naibutang na nagpaabot sa iyong iksoon. In Colossians chapter 3 verse 2, iksoon, iyong dito, set your mind, so na mga butang na langit nun, dili ang iyong tanon. Amen, mga langit ng butang. Dili ang iyong tanon. Set your things on the mind above. Hebrews chapter 11 verse 1, no? Sa paborito na versikulo na ito niya. Hebrews 11 verse 1. Ang kahulugan sa pagtuo mao na may kasiguruan kita sa mabutang na atong gilauman na dili makita. Amen. Makita ba nimo igsoon nga makita ba nimo that in the parene ang clouded, nakita ba niya igsoon nga kung ang iyong difficulty, kita niya igsoon nga in the future si Balong na imo pastor, si Johnson na imo pastor. Ano yan na Lord, wala pa na ako nakita na karon pero naglaon ko sa butang ng malabot. Kinanglan na natay aspiration sa future igsoon. Kaya ang aspiration ni mo igsoon ng imong pagtuo mo na magdala sa imo nga muliyog ka, mangandoy ka. Kaya kung wala na kayo pagtuo, muna mo ka pangandoy. Kung muna ka pangandoy igsoon, di na mo ka mabuhat. Amen. So may pagtuo, tutunan na ka sa Ginoo mga kuan, dili. Tagaan ka niya upuan. Ano ito? Inka, Lord, tagay ko panalangin sa ibutan ni Lord sa imo ang kamot. Liso ang ibutan, ano man, para ka ng liso, kung maro na pagbubuo na igsoon. So, have faith, igsoon. Fix on the things that are unseen. Hallelujah. Si Peter, sa diyang naglakaw sa igsoon sa boat, naglakaw siya sa waves. Ang iyang nakita igsoon ay naglakaw siya, pero sa diyang nakita niya ang balon o ang hangin, nalugtang siya igsoon. The moment na focus kasi ng problema, kaya yun ka malugtong. Pero nakipaglaon na Lord in the future, Lord, sa malabot Lord.
Nabi mga butang na imong buhaton sa mga pamilya. Amen. So how do we refocus on lansin? So na to igsoon, pag-refocus mga butang ng malabot. Number one, isulti ang saad. Sige, kasi kasulti sa saad, sige na ako. Amen, Lord. No? Ingon na Proverbs 18 verse 21, igsoon, the tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences. Ang imong isulti makaluwas sa mulaglag sa kinabuhi o sa kinahanglan nga dawaton nimo ang pagsangputan ng sa imong di panulti. Isa ni pagtuod rin igsoon nga ang dila sa tao igsoon powerful kayo. Mugin may story ito, may story ito mga panulto ninyo na God forbid. God forbid. Ano man, dili na ko dawato na sa kinabuhi. Nabi gahom ang deklarasyon. Niya, deklara ro mga kuan nga mga butang na sukuhi sa imong gituan igsoon, God forbid. Amen. Deklara ang saad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung saan po nimo pagkabalo sa saad kung wala kang nabasa. Mao po. No? Sa saad mo, sister, basta katong verse na mga ba? Jeremiah din ang libid. Muna saad niya. O muna mga pulong versikulo nga imong dawaton sa imong kinabuhi. Kung saan po nimo pagbasa igsoon kung wala so pag nakay ko mo kay saad igsoon. No? Huktan din ang imong saad sa Ginoo. Ikaduha igsoon, palibutin ang imong kaugalingon na palibutan kagilo sa mga tao nga adunay positibo paglantaw sa kinabuhi, makatak nimo og mga maayong pagkuha na ng hagdan ka ng kuan ka ng mga sulti, mga tabi-tabi, mga kuan, discouragement, ay pagkuhan, no? Ganang mga tao mo nga, hurt, tingong pa dito sa mga hurt people. Mga tao nga samdan, manamad po na sa lain igsoon. Samdan sila silang kinabuhi, manamad sila sa uban. Siya may naglagot, may pagkatotoo, pagbiyan niya siya malay, ikaw na po naglagot na sa ka. Siya na may naguol. Pagawa siya balay, ikaw po nagulanong po ka. Magdamay na, mamati. Ayaw, pamati, igsoon. Ito nang, usay ka naman. Mamati, ito tawag ka ng drama sa radyo. Malipayan, pagkatang kuso-kuso. Yung pagkataon, naglagot na ta sa kuwan, hindi daog-daog ang katungkuanan. Bunalan na to itong anak. Bunalan, may labot, igsoon. Ano man, mamati, magugas mga butang, ayaw pamati igsoon. No? Mas ikaw pa pamatiyon mo yung mga kauban igsoon nga naghatag sa imong kuan. Mga maayong sugyot, nag-encourage sa imo. Amen. Ikatuloy igsoon, batasan na ang pagpasalamat. Amen. Batasan na igsoon ang magpasalamat ka sa Ginoo. Kanang 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 igsoon, ingon ra, o pagpasalamat kamo sa bisan unsay modangat kaninyo kay mao kini ang kabubuton sa Dios sa bulaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Grabe itong tayo mga apit today. So kinahanglan magpasalamaton ta igsoon. No? Kana dito nado-do ka pre pinariso daw. Nagtanaw sila sa kuhan sa ilang prison wall ito sa kabintana, muro ni bintana isong may ilang makita. Ang isa, naglantaw siya sa lapok, sa gawa sa nagkalapok ko. Mautan ba ganang lugar ay, pero ang katong isa naglantaw siya sa stars sa nindot sa Tituan. Kadugayan isa, katong isa, hiko. Ano ba, nakita niya, daotan ng mga butang isod. Amen. So, batasan na ang pagpasalamat. Pasalamat ka sa Ginoo sa bagong adlaw, sa panalangin, sa bagong puso. No? Milestone sa mong kinabuhi. Salamat ang Ginoo igsoon. Sometimes, ang pagpasalamat, ayaw, akong pa sa inyo, ayaw kumahimo, ayaw i-push. Ayaw man, pero paglo ka igsoon na i-delay. Kanang bitaw mga tao bitaw nga suyaon, tanaw sila sa mga nilambo na nagtawan na ingon magkuhan niya tuluhon kay igsoon. Evil eye. That's why, kung mahimo, kaya naman mag-post, wala problema, pero ano na igsoon na yung mga tao na dili ganahan o makita na malambo. Gusto nilang mabagsak kay igsoon.
Pero anak ng Ginoo, itago ng isang kalaygo ng Diyos. Amen. Let's bow our heads, let's pray. Lord, salamat kayo Ginoo. Hindi kayo na Ginoo na ikaw naghahatag ka ng Lord God sa iyong puso, Ginoo, kaalam. Lord, I pray Lord God na matagos na ka na mo Ginoo. Lord, mahimo kayo magpadaugod sa tanang butang Ginoo sa kinabuhi. Ako kiyang po Lord God, na dato Ginoo Lord na ilang unahuna na-trap sila Lord God sa cycle Lord God of defeat. I pray Lord that you will guide them, bless them Lord God in the name of Jesus. Lord, thank you so much tanang Lord God. Dalay kong kasulay katapusan. Tanang anak sa Ginoo, na madaugon, sige tumingon. Amen! Hallelujah! Woo! Hallelujah! Amen. Sige sa madaugon rin. Amen. And the next part song sa itong kuan is ato sa kaban before naman to na ito sa giving akong tawag ang birthday song sa June sa mga June birthday celebrants na yung song ang niyo sa mga June Ate B. Sige si Ate B. Mau si Alijin. So si Alijin, si Ate Bigna. Itong i-stress ko yan siguro sila. Lord, panalagin din Ginoo Lord God. Pabuti si mga miling na dugo Ginoo. Ako biyang po Lord God, protection, mag-aupang Ginoo sa lungsod, Alijin, si Ate Bigna. Lord, ang inyong panalangin, mag-awas-awas silang kinabuhi o Diyos. Lord, ang mga butang ilang nanawag sa imong mga lawa, mga imong Ginoo Lord God, may ilang life realization naman. Lord, panalangin ni sila sa nagilang pagkabuhato, naging Lord paglangko, pag-uswa ng Diyos. Lord, protecta rin sila Ginoo, atagin sila mayong paglawas sa kanunay, Lord, dugang pag-Lord, mga katuigan sila kinabuhi o Diyos. Lord, ako biyang po, O Lord, may po silang libutan sa mga tao na naghatag, Lord God, kanila, Lord God, kung pinulunay ng igugma, O Diyos. Salamat kayo, Lord God. Ay lagi na po isama, Lord God, sa kahoy kita ng Lord God, at tubang na, Lord God, sa suba at Lord God. Minsan sa hula, ginagapamunga, salamat Lord sa ilang kinabuhi o Diyos. Ang panalangin na ito sa upan, pagkang makaila, kanimo ginagi silang kinabuhi o Diyos. Tanan nila mga damgo, di ko nga sa kinabuhi. Pag bisan pa Lord, nagipangayaw na ikaw, Lord, ang nakabalo, Ginoo. Ikaw, Lord, maghahatag na nasa kitakta mo, Lord, na oras ng panahon. Dalay ko ka sulit katapusan ng Diyos, kalitan na isalig ipasalamatan sa halagi ng Jesus. Amen. Amen. So itong paano nga itong offering box offering, pataas sa Ginoo. Lord, salamat kayo na ikaw Ginoo Lord, ang source Ginoo sa tanan mo Lord God na pangita man. Ikaw ang source mo Lord God ng mga panalangin mo Diyos. Ako biyang po Lord na kung sa man Lord ang napangita sa kong kekson na ikaw Ginoo magkapalambo Ginoo Lord, mga abugon Ginoo Lord God, ang mga devourer, imong i-abugon Lord God, ang Dangang Ginoo Lord God sa iyong pagitaan. Ginoo Lord, among yang po Diyos na ikaw Ginoo maghahatag Lord God o mga maayong future Lord God sa mga bata Lord God na natin karon.
Lord, mahuman din nila ilang karera, Ama, O Lord, mga Lord, ilang yung mga kabot, Lord, ilang mga pangandoy, Diyos, mga Lord, ang yampo, na itong mga negosyo, nagpang-impliyo, Ama, O Lord, ang blessing pa lang, Lord, gawin sa mga, so mga Lord, na itong mga dunay, mga pamilya, nasa abroad, na laing dagat, din na ikaw, Lord, mag-bless kanila, O Diyos, sila sa ilang lugar, pagpangita, Lord, ilayo sila sa aksidente, Lord, at katalagman, ang mga pag-apo, Lord, na ikaw, dear Lord, magkatalagin kanila, Lord, sa mga kwartang kayo na padalaman, na, dear Lord, ayaw na padulungan hindi, O Diyos, this we ask, Lord, in Jesus' name. Amen.